Sa di pa ko magsugod sa akong wali, muhangyo ko ninyo, lingia ang inyong mga tapad, unyaing nadayon, ikaw gipili, ayaw padili-dili, ayaw pagahi-gahi. O sige. Okay. It's a good reminder, ikaw gipili, ayaw pagdumili, ayaw pagmagahi. As Christians, we are a chosen people, called by God to be His light in the world, to be His witnesses of truth, love, and mercy. We are chosen, pero daghan ka nato, murag frozen. Frozen, di mulihok, di magpakabana, kulang sa pagtagad. Ilabi na diha sa parokya, daghan ang di aktibo sa mga apostolado, di moapil sa mga kalihukan. Igo na ba di ay nga kita mo simba og Domingo? Igo na ba? Dili jud. Dili gyud. God did not choose us just to sit in comfort zones or pews. He chose us to move, to serve, to speak the truth, to love boldly, and to live with joy and conviction. Mao ni ang hagit nato, mga igsuon karon, magpabilin batang frozen o puy-an nato ang atong pagka-chosen people. Happy Pentecost kaninyong tanan! Mahimo ba itong pakpakan ng Balang Espiritu? Sa wala pa masayod, today is the birthday of the church. It is our birthday. So dapat unta dunay birthday cake karon. Pero sige lang, mas importante ang kalayo sa Espiritu Santo kaysa kandila diha sa birthday cake. Unsa man di ay nitabo sa Pentecost, ato na sayran sa mga pagbasa ning adlaw. Imagine, nagtigom ang mga apostoles, nang lak sila diha sa lawak, kay ngano, nahadlok pag-ayo. Then suddenly, boom, di ay hangin, kalayo, speaking of tongues, mura ni siyag Holy Spirit version of a surprise party. Pero walay balloons. The gift was power. The Holy Spirit came not for a birthday party, but to kick them out into mission. Tablara nga giabog sila sa Espiritu sa Dios. Pagawas, gitulod sila. Ayaw mo kahadlok, gawas kamo og pagsangyaw. Mga igsoon, karong adlaw, the same Holy Spirit is challenging us sa unsang mga paagi o katuyuan. Tuguti ko nga maghisgot og tulo ka bililhong mga punto. Una, the Holy Spirit unites, but we sometimes divide. The first reading narrates, they all spoke in different tongues, but each one understood. Acts 2, verses 1 to 11. Ang Pentecostes, mga igsuon, nagpakita og milagro. Ang mga tao nagagikan sa lain-laing mga dapit, lain-lain ang ilang mga kultura ug pinulungan. Pero, tanawa, nagkasinabtanay sila.
That's the power of the Holy Spirit. But what happens today in some parishes, kita, nagkasinabot ba ta? Parihara man tingan tagkahimtang, parihara tag gigikanan, parihara tag sinultihan. Pero ang pangutana, nagsinabtanay ba kita? Sa pagkatinuod lang, di ba makasubo usahay na ay mag-away-away diha sa choir, no? Sa mga ministry sa simbahan na ay magpalabuanay, na ay magpasuyaay, magsinahay sa mga religious organizations. Nganong siya may gipili nga lektor? Nganong sila man pirmi ang mass servers? Nganong ang ilang ministry mao man kanunay ang ubanan ni Father? O di ba? No? Usahay gani ang Padre Cura ug ang iyahang parokyal bikar mao pay di magkasinabot, no? Nas lain-laing fans club, na mga loyalists, na mga supporters nya mag-intrigahay, makasubo. Pero kamatuoran kana, mao nang ako kanunay gidasig ang mga pari, you are the leaders, servants in your parishes, you should be the role models to your people. Mga igsoon, the Holy Spirit does not work that way. He works through collaboration, not competition. Ang challenge nato, do not compete. Instead, complete each other. Let us speak one language, that is the language of love and mission. So, mao to ang una. Ikaduha, the Holy Spirit gives gifts, not awards and honors. St. Paul says in the second reading, to each is given the manifestation of the Spirit for the benefit of all. 1 Corinthians 12, verse 7. Mga igsoon, kitang tanan, dunay gasa, gikan sa balaang espiritu. Lahi-lahi ug klase ang ato mga gasa, lahi-lahi pod ang gidakon. Dunay maayo mo basa, dunay maayo mo kanta, dunay maayo mo luto, dunay po'y maayo mo kaon. O gasa man gihapon na, di ba? Dunay maayo mo organize, mo lead. Dunay mga abilidaran, dunay po'y maayo mo pakpak. O importante man sad ang mo pakpak. Dunay maayo manguna sa pag-ampo, sa pagpanglimpyo, ug uban pa. Different gifts and charisms, but the same Lord. Mao na gipainumdum kanato ni San Pablo. But here is the problem. Many of us love the spotlight, not service. Some people only serve kung naay dakong affair o kanang mahinungan o musikat sila. Kung ginagmay nga misa, luya man mo serve. Pero dagko nga misa, mag-ilog man pag-serve. Unsa man day tuyo sa atong pagpangalagad. Others join ministries, then murag politics na, padagkuay ug influence. Mga igsoon, ang hagit nato karong adlaw, ang atong mga talents, gifts, dili para ipanghambog, kundili ipangalagad. Gihatag ni sa Espiritu kanato, dili aron pasidunggan ang kaugalingon, kundili ang pagpasidungog sa Dios. Nabay mo ingon, wa man ko'y talent, Father, musimba raman ko. Baguhay lang, dihay usa ka tigulang babay, nangumusta na ko, Bishop, kumusta naman ka, Bishop? Happy ra ka, Bishop? Nya ako siyang gitubag, happy ra ko, Lula. Pero ay kalimot ha, iampo ko kanunay. Nya, ang iyang tubag, Bishop, kada adlaw, giampo kanako. Pagkanindot, ingkula, mo na pinaka-importante ni mo nga apostolate, bililhon kayo na, mag-ampo ka
para sa obispo, para kunang obispo, maayo sa iyahang pagpangalagad, daghan ang mga tao nga mabulahan. Unya ako siyang gipakapinan og hagit, ingkula, ampo sad, para madungagan ang ato mga pari. Unta, daghang mga altar boys, daghang mga batan-on diha, musulod sa seminaryo, kay kulang ang mga pari pag-ayo. Mga igsuon, gusto lang nako nga tagaan pod og pagtagad ang atong special nga apostolate ministry for the deaf mute. Niya sila nato diri no. Kauban nato, abi ninyo bililhon kaayo ni nga apostolado. And thanks to you, Sister Leslie. Salamat kaayo. Abi ninyo kining trabaho dili sayon, pero gibuhat niya og nila tungod sa gugma. Dili lang para sa mga deaf mute kundi para sa Diyos. So thank you so much. Mahimo ba ito silang pakpakan? So your challenge, discover your gifts and your talents and then use them, share them to the church to glorify the Lord. Sa katapusan, the Spirit reminds us of Jesus, not ourselves. Jesus said in the Gospel, the Holy Spirit will teach you and remind you of all I have said to you. Mga igsoon, si Kristo ang importante, dili kita, dili sabang laing tao. Our loyalty should be to Jesus, not to anyone else. And clearly, He said, if you love me, keep my commandments. Importante kayo ang pagsunod sa iyang mga kasuguan. Dili igo nga mosimba lang tag Domingo. Loving Jesus is about letting the Holy Spirit transform us from being a passive Catholic to an involved disciple. So ang challenge nato karon, let's move from being a church goer to a church doer. Dili na talang muadto sa simbahan, kundi kita mahimong aktibo nga mga sakop sa simbahan. So together, we pray, come Holy Spirit, change our hearts, wrecks our pride, and ignite our souls. Amen.